Mali Sa na. Likod. Hi guys! Naa mi diri sa bukid sa Tomok. Naglaag-laag mi diri, guys. Kay manugba mig manok. Nara, nakakulong naman na yung manok daan, oh. Na. Naa mi diri sa iyaan ni Takuloy. Opas like kuryente, guys. Ilang mga lubi, wala ra kay sila naapektahan diri, guys, kay naa pa yung mga kuano bunga, oh. Look. Na. Dili jud kay ingon nga kusog jud kaayo ang bagyo. Kay naa pa may lubi. Gikuan na rin sila, gitapsingan. Daghag limon, no? Na limon si kulay, oh. Limonsito. Eat ka limon? Eat ka limon? Tala. Unsa na? Purple. Flower? Unsay color sa flower? Wait. Red? Ah. Thank you. Thank you, Kulay. Bye. Bye. Ingna imong papa, Kulay, nga pa kat-kat og lubi. Ingna imong papa, Kulay. Ay, kani lilo. Ang na yellow. Kuang yellow. Jam. Jam. Ah. 2 years old siya, guys. Kabalo na siya kung unsay color ani, guys. Unsa kani ni color ani? Unsay color? Color. Unsa na color? Kulay. Ah. Unsay color ana? Yellow. Oh, yellow kun ang color ana, guys. Muna siya si Kulay, 2 years old. Kadi, unsay color ani? Wait. Red. Ah, red. Red kuno color. Ay, kuha. Ha? Red ang color, Kulay? Ay. Bawo. Wa gid nga ang bayabas nila, wa kay nang ako ano. Gamay ra. Ay naman siya pero Ayaw lang kay naidug ana lang, oh. Kuan pa siya kanang linghod. Dili ra ka rin. Dago kay lang kalabasa, guys. Mao dahil dali ra ka kitag chicks go. Sakit mo. Muna siya kay tinaw man na iyang mata kay iya mang kakaunon kay kalabasa. Yeah. Yahoo! Naa mi diri sa balay sa ayaan ni Tackles. Daghan kay silag humay, way gutom. Wow, daghanag humay nila tulay. Uy. Oh. Yeah, ninduta da uy kay puno mang balay ug humay. Kanindot. Kita, Kulay, wa gid tay magpundok sa suod, Kulay. Nay humay litso bligya. Cute kay ilang banggirahan nga. Cute kay ilang banggirahan, guys. So nagtour mi diri, nagtour diri sa Wawg. Wow. Siwi! Siwi! Cute na cute kayo. Kamo ra di ali, nay. Nara si nanay. Nag-init sa tubig kay magihaw og manok. Wa di kuan diri ba, murag hamugaway kay imong pagpuyo diri ba, no? Buyag. Basta naalan si bugas, maayog lawas. Oh, na magbuhig manok, magtanom og utan, ah, sulbad na gyud, way gasto kaayo. Dugay na lagi ka diha. Bag-o pa. Bag-o pa. Oo, gikan mig Mindanao. Niya ningon di uban ta ti dinhi. Niya ako ka wa pa ko kaari, ah, excited og ari. Pa pareha man ta bukid mga mong hipuy-an dito. Bukid pod. Oh, pero bintaha lagi diri kay di kayo dako gasto puyo kag highway, dako kay kagasto. Kay ang sudan man. Diri kay daghan man ka makuha ng sudan. Naay manok, naay utan. Buwad na lay problema. Asin bitsin. Kana ni. Daghan kay ilang kuan, no. Daghan kay ilahang suga. Awa, guys. Kinsay nakahinumdum ani oh. Muna siya makahinumdum ra taling mag brown out. Mag brown out, hinumdum na dayon. Asa na daw ang suga. Ang amua dito. Pataka, ibataka lang butang aw ini brown out wa na. Baw na po pangitag aha. Nay ko ano, Burlesque King na mo. Nagpahangin. Nagpahangin, nagbatog sa kuan bintana. Na si Roroy, nagtour. Kulay! Hi! Kanilo ko. Kanilo. Ah, guys, nag-ihaw piog manok. Sugba ra namong manok, guys, oh. Sugbag manok, guys. Duha ka buok. Na pang isa, ready to sugba na. Aray ang nara, guys, oh. Tuba-tuba lang sa taran, guys. My partner, guys. Siyara o sa mag-inom na ana, guys, oh. Happy tulo ka galon. Medyo 10 liters, guys, oh. Parisan lang na ini ginamos din, guys. Nga ginamos. Nindot kila sila nagtubig, guys, oh. Ibilin to suwoy, ito po kawas suwoy. Nga, ang nakalami diri, guys, kay ang ilang balay napuno sa humay. Puno humay, nindot kayo. Nga napa di manok, ases save na. Asa man baby? May may. Asa man baby may. Simple kayo sila, guys, pero way pas mo. Sa tao ra jud nga magkugi giday, guys. Ang taong kugihan di giday mapas mo. Baby. Dayon parisan dayon og sinugbang manok ang humay, guys. Sarap. Sarap pag nasa bukid, guys. Ingon ani ang mga taga bukid, guys. Dali ra kitag sudan, guys. Dali ra kitag sudan. To sa lamisang mainom go. Balihon na to, guys. Silian din na siya. Tanga nagsilig suka. Hurot ng dok platong kanon na, guys. Daog ng kanon na, guys. Nya naunsa man ning namisita diri, guys, natuog man eh. Mo ni insakto ni bisita natuog. Tulong ta, Mga una guys. ta, guys. Oh. Chicken oh, dagko kayo. Ta, guys, oh, nakabok, guys. Oh, sa Ano init ta, guys? Nara, guys, mga onta, guys. Dahil sa kanya. Mo ni nakalami sa bukid, guys. Di mo hungry. Kaon kita ni, guys. Walang salo na. Sige na. Kari paain mo. Oh. Aw kari nga paa, okay, crispy kay paa. Dir pa pwede mo kag manok na minom. Sige na, butang ra to. Kasi mo kag manok dyan minom ha, di na pa na pwede. Uy, alay dali chin. Nang na mo Alay kanang tiya dala dali. Joke ra, guys. Da si Wowoy, guys, oh, bisita, guys. Ika nga Saudi Liti, guys. Imuta. Wala nga, guys, salang kay guys. Grabe grabe ka halang. Guys, halang yun eh. Sa mga kasugbal ka na ba bagay pilit. Sa pilo na kaon. Alay be. Luto na kani, guys. Alay. Are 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 be be be. Udi Dili ka buang, kay nas nanay. Hali ka be. Nas nanay, hali ka pali ka Ari ari gud. Ah, maghaliw. Hali lang. Alay pe ang. Kanang di Di naman na. silian. Ha? Di na mo sinilian ba ani. Ah, magkwento ka tuyo Nakay ko na. Ya ka sa ka ngani. Uli ah. Bebe. Ay lang na ilakti. Kani isa kang sudan na ba sudan na. Nana. Ano ko hungry. Nahagsaab tataghang. Kasi napugos ra ko. Yung Bubuy gamay ko to. Lain ni og di hang ba. Kana lagi hang ako ah. Naraloy ko na mo ni Roy Roy. Mura ko. Oh. Ari diri. Wala nga, guys ay. Ay tag sigli ni. Ang luto aw. Ikaw be, eat ka be? Halang, di halang ko. Ay, kay guys. May silo ka ma. Ha? It ka kulay. Chata. It ka. Ha? Di halang. Di mo hanggot. Mura ning Kasi sobra ilo. kay akong kuan sa baba kay nakaon may kong mangga ganing hilaw. Mura nasamad akong way. Wag wag wag. Bro. Ay atay ana loy ay hatag. Kaya mga tag barbecue din guli na po. Barbecue law. Kaon bata. Ikaw tarog luto loy no. Lang sibog din lang as nanay lang dili katapad na ko lang. Ay kita tapad sut. Dili ka na yo. Sabi man kay ako. Nabunang nagpahalo na siya. Lahat sabay. Hey! Start! Guys, ayaw kaon na niya kay kibawon ka. Bawal nimo makapatol ni. Ah, di tong kaon di ay. Ito sa chicken. Ha? Nakain loy. Tuslog suka lang, lami kay lang. Arte mga nidi mo ni ni hot. Ug nay bekal mingon kuko. Jadi kuko. Oh, hot panahon niya na punita kay hot pa na. Di yak ko. Ya. Ayun na iyak ko yummy man na. Langa ay, lamin ta kay higop sa halang pero grabe ko kahalang. Yak. Di man na iyak ko yummy man na. Yak. Ang ka eh? Hmm. Ang ka eh? Sama nang ituloy na maibog og pagkaon tiya. Ha? Sa paglitso na tiya di na maibog. Lasa sa Gatas isa. ay ha. Ang manok asa. Ubang pambataw ana muna mo kani asa ni. Kamot na kay Bawa lagi chicken. kay man yung bandining dako na dito mo kaon litso na kanon ni. Kapam ni kilag sudan. Bisa pag litsong baboy asa ni kuan manok. Ayaw na, ayaw. Ni. Pagbaw dyan sa sudan ba. Wal wal.